Mayong buntag sa tanan sa magkausapa. Dunay kausa nga nakadawat ko og pahimangno lamang gikan sa Commission on Worship sa atong Archdiocese, no? Kinahanglan atong sundon gayon ang liturhiya sa atong mga kasaulugan dinhi, labi na gayud sa mga adlaw sa novena sa pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga patrona. Sige lang, no? Laing nga adlaw nga dunay dako nga selebrasyon o gihatagan og dakong pagtagad ang simbahan. Kay piyesta man usab karon ni San Pedro o San Pablo, duha ka mga haligi sa atong simbahan, sa atong pagtuo sa two pillars of our church, no? Apan sa laing bahin ang misa sa alas 8 sa matag Sabado nga naandan votive mass sa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Regla nga sige lang kay ang uban kaninyo kini nga debosyon matag Sabado kinahanglan gyud, no? Batio nato ang kakulang kung dili ta makasimba, dili ta panagkot aning adlaw diha sa uban sa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Regla. Para nako wala ra may problema, no? Sa gasa. Pero we have other masses naman pod sulod nining adlaw sa adlawng Sabado. The rest of the masses atong igahin sa kang San Pedro o San Pablo. Bisan gani ang instruction sa liturhiya sa simbahan, ang misa unya sa hapon sa 5:30, pabilin nga misa sa solemnidad ni San Pedro o San Pablo, and the liturgy explains nga those who participate in the Mass this afternoon, dili siya anticipated, but the faithful already complies their Sunday obligation. Mao na ang gipasabot sa giya sa liturhiya. Nga bisan ko ng misa nato unya sa hapon, solemnidad gihapon ni San Pedro ug San Pablo, ang katawhan nga nagasimba nakatuma na sa ilang obligasyon sa matag Domingo, no? Dili na sa tawagan ni pwede na kung dili makasimba ugma, pero nindot man pod nga makumpleto gyud atong adlawng Domingo nga makasimba kita. Ano man nga gihatagan og gimbog aton kini sa simbahan, dili man parihas para nako ang mission nga gitahas kanila, gisangon kanila. Gani si San Pedro, yes, kauban sa mga tinunan nga si Kristo gayon mismo mao nagtawag og pili, no? With the 12 apostles. San Pablo later naman ang iyang conversion. Actually post-resurrection, no? Human si Jesus na banhaw ang iyang conversion sa dihang gilutos niyang mga Kristiyanos ngadto sa dalan paingon sa Damasco. Nabati gayon niya ang tingog sa atong Ginoo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. Lahi nga medyo panahon ang iya ni San Pedro, pan nganong giusa man kini sila ng duha, no? Ug giila nga haligi sa atong simbahan. San Pedro, pinagi sa Ebanghelyo karon nga atong nadungog, gibasa ni San Mateo, mao ang nahimong bato din gitukod ni Jesus ang iyang simbahan o ang naghupot sa Yahweh sa gingharian sa langit. Pagkabugat nga tahas o responsibilidad nga gihatag kaniya, ang imong idili sa yuta idili usab sa langit, o ang imong itugot sa yuta itugot usab didto sa langit. Limang kana, no? Sa imong idili sa yuta dili po dito sa imong aproban dinhi, aprobado na po dito sa langit, no? Grabe ka powerful kini. Bisan ko nahibalo kita kung unsa kahuyang si San Pedro
ang nanghimakak sa magtutudlo sa makatulo ka beses, ang adunay kahuyang sa iyang pagpadayag sa pagtuo samtang naglakat diha sa ibabaw sa tubig na unlod. Ug ingnan ni Jesus pagka walay pagtuo nimo Pedro, no? Uguban pa, no? Pero sige lang, who can really explains sa mga pamaagi sa Ginoo? Matud pa, wala man siya nagtawag kung nagpili niya itong mga dunay kapasidad, apan gihatagan niya kapasidad katong iyang mga tinawag o pinili. Ug si San Pablo sa lahi nga panahon, no? Human si Jesus namatay, nabanhaw, mikayab sa langit, gilutos niya ang mga unang mga magtutuo. And he was matud pa present during the martyrdom of Stephen. Apan si Esteban nag-ampo alang niya itong mga tao, bisan katong nagpasakit kaniya, naglutos kaniya. And I think, usah kini si San Pablo nga kabahin diha sa iyang pag-ampo nga tubag. O sa katiling ban usab nga nag-ampo sama nang hitabo ni Pedro samtang siya gibilanggo. Ang katawhan nga maampuon doon na gayoy tugbang diha sa ilang mga pag-ampog, mga pangalyupo sa Dios na ihatag diha kanila. Dili sa atong kaugalingong pagbuot, kung dili sa iyang mga pamaagi, bisan kung lisod nga masabtan. No? And finally, our second reading sa iyang sulat nga to kay Timoteo, gipadayag niya, no? Kumbati ubong kumbati. I have finished the race, guarde aminya fe, no? Kung giula ang tanan o giampingan ko ang akong pagtuo. Kanindot nga mga pagpadayag. Bisag unsang mga panghitabo, ang dagan sa kinabuhi, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug sa laing pagpamulong ni Gingon sa Jesus, bisag unsa kagamay sa imong pagtuo, pagsalig, no? Hayaw buhii kana. Okay, bisang unsa kagamay sama sa liso sa mustasa, mahimong makabalhin kanining bukid tunga-tunga sa laod, no? Unsa pa imong mga pangayoon sa Ginoo, kay walay imposible sa Dios. Tanan nga mangayo, duha kong tulo nga magakatigom sa iyang ngalan, anaa ako diha sa inyong taliwala. Dugang pa para nako sa kanunay nga atong mahal nga inhan anaa naguban gayud kanato uban sa mga tinun-an, no? Human sa Jesus na banhaw ngadto sa tinun-an iyang gitugyan ang iyang inahan o ang tinun-an gitugyan diha sa pag-amuma ngadto sa iyang inahan. Masaligon kitang tanan sa atong panaw, way naginusara no man is an island, no? Why ingon pa, naglakaw kanato dinhi nga sinalikway o gisalikway sa Dios o gisalikway sinalikway sa katilingban. Mabati unta nato kining mga nag-ula sa ilang kinabuhi, dugo kinatibuk-an gayud sa ilang pagka ginasahan, gihatag alang sa simbahan. Busa kita karon nga mga binunyagan ang bag-ong simbahan, gagmayng Kristohanong katilingban, maka siguro gayud kita nga kauban nato ang atong mga santos o mga santa sa Dios, San Pedro ug San Pablo, din pinagi kaniya gitukod kining maong simbahan. Ug atong giila atong Santo Papa nga mao ang iyang sumusunod sa atong pagampo, sa atong mga pagpangaliupo ngadto sa Dios. Pangayuon usab nato ang kaligon sa atong Santo Papa ug uban pa nga nag-ambit nining maong tahas diha sa pagligon sa simbahan, makanunayong panaw sa simbahan sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban. Hinaot pa unta.